Aduna say gipahigayon nga programa sa Cebu alang sa 40th anniversary sa EDSA People Power Revolution. Mga ito og detalye gikan kang Dale Israel sa One News Cebu. Dale, unsa may mga panghitabo diha karon? Mayong gabi, mayong maulanon nga gabi ni mo diha Chiki dungan sa ika-40 nga anniversary sa EDSA People Power Revolution karong February 25. Adunay usab Supak Rally 2.0 ang ikaduhang panagtibok sa mga Subuanong Alyansa kontra Korupsyon. Magsugod ang programa Chiki pinaagi sa Santos nga Misa sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu alauna 45 sa hapon sa Febrero 25 na. Apan hugot nga ipatuman ang pagdili sa bisan unsang banner at simbolo sa protesta. Kuman sa misa, adunay lubong programa nga paghimuon gihapon dito sa Basilica, nasgutan ang isyu sa korupsyon o ang papel sa matag lungsuranon sa pagpanalipod sa demokrasya. Pagkahenerasyon ang mag-speech isip representation siya sa upat ka dekada sa pagmitabo ang EDSA niadtong 1986. Alas 3 sa hapon, madungan nga mutingog sa mga kampana sa 164 ka parokya sa Archdiocese of Cebu, isip simbolikong pagdinumdum o panagiusa. Kuman sa programa, dunay marcha padung sa Plaza Independencia dito paghimuon ang usa ka reenactment o simbolikong pagsugat sa talit sa sibilyan o militar nga nitabo niadtong 1986. Aduna sa paghalad og mga bulak sa marker sa martial law dito sa Plaza Independencia o sa kaligo karosaryohan og mga bulak ang ipanghatag nga libre alang sa mga motambong. Samtang gikan alas 4:30 sa hapon hangtod alas 11 sa gabi paghimuon ang yukbo ang konsyerto usa ka tradisyon nga nagsugod niadto pang 1986 kauban ang mga musikero nga Cebuano mo perform ang P-pop o rock bands apil na ang iladong Bisaya band nga Missing Philemon. Kiki banabana nga mo abot sa 10,000 ka tawo ikan sa sinta ka mga grupo ang mapil sa paghandom kapit din mga Catholic schools, mga parokya sa Subo, mga grupo sa mga Muslim o uban pang mga denominasyon sa Kristyanismo. Tibok adlaw bawal mag-speech o ang bisag kinsa nga politiko o bawal usab maghisgot ang bisan unsa nga pangalan sa politiko. Chiki. Daghan-daghan gyud na Dale. O happy weekend nimo Dale karon. Daghan kayong salamat Dale Israel. Bye. Gikan sa One News Cebu.